Sa Region 7, subay sa tigom ng gipasiugdahan sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, IATF Visayas, o sa Project Balik Buhay, ang mga transport terminals sa Metro Cebu gitanaw karon isip dugang vaccination sites aron sa pagpakusog sa mga paningkamot sa pagbakuna. Matud kang Dr. Mary Jean Loreche, DOH-7 Chief Pathologist ug spokesperson for the Visayas. Ang COVID-19 Vaccination Operations Center nagtumong nga madungagan ang accessibility sa pamakuna ngadto sa kadaghanang katawan ug mahimong mas dali nga magamit sa mga driver, ilang mga katabang, ang publiko ug ang usab ang ilang mga pamilya. Sa pagkakaron, ang mga vaccination sites nahimutang sulod sa mga shopping malls, eskwelahan ug gymnasium. Sa Region 10, sa pagtubag sa mga pahinanglanon ug kapalakas sa mga rebel returnees, isip pagpangandam sa ilang social reintegration, ang Department of Interior and Local Government nihatag og financial assistance nga nagatidad og 2,465,000 pesos ubos sa ICLI program ngadto sa mga 15 ka mga kani-rebelde ug 51 IB headquarters nga nahimutang sa Migbanday, Claveria, Misamis Oriental. Nagtunol sa hinabang sila DILG Provincial Director Engineer Maricia C. Naibe, Board Member and Committee Chairman on Peace and Order Dexter Yasay, isip representante ni Governor Bambi Imano, Claveria Municipal Mayor Honorable Meraluna Abrugar ug Lieutenant Colonel Ricky Canatoy. Ubos sa Republic Act No. 710, Local Government Code of 1991, ang LGUs gimanduan sa paghatag og social welfare services nga naglakip sa mga programa ug proyekto alang sa mga kani-rebelde sa pag-ila sa mga katungod ug pagpalambo sa ilang kaliad sa kinabuhi. Sa Region 13, isip suporta sa rehabilitasyon o pag-recover sa mga biktima sa Bagyong Udet, gimanduan ni TESDA Secretary Isidro La Peña si TESDA Region 13 Director Tarhata Mapandi na magtukod og 30 ka housing units sa Agusan del Sur ug Agusan del Norte. Lakip sa mga pasalig sa TESDA, mao ang paghatag og tabang sa pag-aayos sa mga kamalayan ug rehabilitasyon niini. Duha na ka model houses ang natukod sa pakigtambayayong sa LGU Habonga, PNP, AFP, Agata Mining, TESDA PTC Agusan del Norte ug Provincial Office sa Agusan del Norte. BISAYA GYUD! BISAYA GYUD! BISAYA GYUD!